sala, kumusta ug maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is Our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Sa makausapa sa gihapon ikaw among ginapasalamatan o ginadaig nining padayon nga kahigayunan nga naangkon Ginoo aron mapasabot sa kahanginan ang mga binhi sa kamatuoran. Panalangini kini nga programa o panalangini kini nga estasyon. Tuguti nga mahimo kini nga kasangkapan sa pagpaabot ngadtos mga tao nga nagkinahanglan Ginoo nga imo nga sila mo alaga diha kanimo. Tanduga ang ilang mga kasing-kasing nga unta mahangpan ug masabtan nila ang imong pulong ug unta sila Ginoo magaduol sa pagpangalaga diha kanimo. Sa makausapa ining taknaa Ginoo tuguti nga kung duna may mga tawo nga naa karon sa ilang mga puloy-anan, mga tawo nga nagantos sa dagko nga mga problema tagaig kasulbaran, mga tawo nga adunay mga sakit o mga balatian, hinaot pa Ginoo nga sa ilang pagpatilinghog ug pagpaminaw sa imong pulong. Tuguti ni Ginoo nga mahimo ning panalangin alang kanila ug pagaayuhon mo sila. Sa unang mga panahon Ginoo, gipakita mo ang imong talagsaon nga gahom. Gipakita mo ang talagsaon nga pagtagad sa mga taong nagamasakiton. Imong gimilagruhan sila, nangaayos sila. Og unya ikaw man ang Dios nga walay pagkausab ni pagkabalhin. Tuguti Ginoo nga sila makatagamtam usab sa imong milagro nga imo silang ayuhon sa ilang mga sakit. Og unya sa hinay-hinay sila Ginoo muliso sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo aron usab sila nga mga luwas. Tuguti ang imong pulong aduna kini kagahom sa ilang kinabuhi. Nga unta Ginoo mahimong panalangin ang imong pulong nga makahatag kabag-uhan o kausaban sa ilang mga kinabuhi. Dagang salamat sa imong pagtubag ug paghatag sa among ginapangayo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga pagadawaton tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Well, mga igala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa. Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako uyamot sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisang diing dapita dinhi sa Pilipinas kutob sa giabot nining atong programa og tanang naminaw ron og ngadto naman sa ubang mga nasod sa kalibutan nga nagsunod usab ning atong programa through Facebook Live. Maayong gabi ug maayong hapon og welcome kaninyong tanan. Well, sama sa gihapon sa atong naandan higala sa dili pa ta moadto sa pinaka main portion sa atong programa ato sa ning ibanan og pipila ka mga text messages kining dinis atong cellphone ug unya padayon ta ngadto sa unahan na tapos nato basa ani nga dili ni tapos pagbasa kay di magini mahuman ato lang ibanan og pipila aron nga makapadayon ta sa unahan. Okay. Sir, maayong udto na lang tungod kay ang akong load sir extra na lang ni 3 pesos kay ni expire na ko wa ko makabantay. Kanunay ming nagsunod sa inyuhang programa sir, si mama og si papa og si Minggoy maogi kanunay nga magkaatbang pagpaminaw aning inyong programa. Unya masuko gyud Minggoy sa mga bata og maglangas kay di kuno madungog ang uban. Unya naapod
miig-agaw nga pila na kagabi sigig balik-balik aron mangutana maminaw sa inyong programa. Salamat sir sa pagbasa. Si Mian di ay ni. Okay, dagang salamat Sister Mian sa imong pag-info nga kamo din ha maminaw mo kanunay sa atong programa. Well, apatay basahon. Maayong buntag diha Brad. Maayong buntag anytime manggod pwede tang matiksan, no? Gitext ni kaganinang buntag. Maayong buntag diha Brad, na ata ko'y tuyo nimo Brad. Naguol man ko sa akong manghodron. Tua sa Manila ako tani paulion dinhi sa Negros. Unya dili man musugot iyang amo Brad. Unya nabalaka ko kay natakdan magud iyang amo laki og COVID. Unya namatay ra ba jud? Adtong Sabado nahadlo ko Brad basi dili na kauli ang kung manghod diri 16 pa raba iyang edad. Tabangi intawon ko sa akong problema. Usa siya ka Adventist si Minda pasaporte iyang ngalan Brad. Tabangi intawon ko. Daghang salamat Brad. Manilini from Handalagu Church. Okay, Sister Manilin, doon na lang may ikasuggest sa imo, no? Unang-una, ang kining gitawag og kanina ang unsay tawag ani nga bala kining gipanda ron nilang balawd anti labor child labor terrorism. Dili anti kanini ang gikuan nila ba nga anti child labor practicing nga kana bang bawal magudni nga mag-employ ka og mga minor di edad. So ang amo naning ika-suggest lang nimo tiksi o pahibalua ang imuhang kuan imuhang manghod tingali butan ginang bataa kay umuuli di mamusugot ang amo. Maayo gid siguro na siya pod mo na nga pugngan pero sa laing bahin dili pud sayon rong panahon nga mangita og ikatabang di asud panimay. Pero di sad na maayo nga ilan langging pugngan. So ang maayo ani paadtuon ni siya sa kinini ang barangay hall unya mangayo siya didto og advice sa kuan kinini ang mga barangay official mangayo siya og tabang kay aron aksyonan ni siya sa barangay official. So, di man ni mahitabog dili aksyonan ni kung ang mga barangay official nakahibaw sila sa ilang function, no? O dili ni mitabo di ni aksyonan aron nga ang barangay maoy mo facilitate, maoy mo tabang sa imong manghod nga makauli dinha sa Negros. So maura gyud ni kay kung agi og tabang imong gikinahanglan di aramis Bugos City unya tuan ig Manila aw kuli na gyud kaayo, no? Okay, ato ning basahon pa. Maayong buntag mga kuya, pastor. Naminami sa inyong programa. Bag-o hay palang naminaw sa inyong programa kada gabi sa DYCM. Sa radyo, maayo gyud maminaw kay makakaton og maayo. God bless. Okay, mas maayo na. Nindot gina nga maminaw mo kay moabot ra man gyud unya ang panahon nga ang tao matud pas Amos 8:11 ug 12 ipadalas Ginoo dinis kalibutan ang kagutom kauhaw dili kagutom ug kauhaw sa kalanon o sa tubig yun kundi sa pagpatalinghog sa pulong si Ginoo. Ang himuon sa mga tao niya ng panahon magnagan sila ngadto nganhi ngadtos amihanan timugan manabok ngadtos laing dagat pero sila dili na makakaplag sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. So karong panahon na paninguhaan ninyo, paningkamuti ninyo nga makapatalinghog mo sa pulong sa Ginoo kay moabot unti unya nga motakyap na pud og balik gyud ang kangit-ngit sa kalibutan kay wa na may tugutan unya nga magbasa Biblia, wa na tugutan nga magwali. Unya lisod na igabot ng panahon na kay moabot naman unya ang mga paglutos, wa nay makabitbit og Biblia, wa nay makasulti bahin sa Biblia. Unya kung duna na say magwali-wali, magsulti awa na. Kanini ang gi-considered na nga
usa ka one of the heinous crimes muna nga mapatay, makasuhan. So ingon ni ana, so karon mintras sa free pa ning gamay nga panahon na lang habilin pahimosli ninyo. Ayo brad, Libe Brad John, Pastor Tirana o Pastor Kabagi, kanang nagtest nga husto ang Adventist inyo nana gitubag ni ako tampo. Ang husto nga prinsipyo ang nagsunod sa sugo sa Ginoo, ang wala magsunod dili na husto. Gikan ni kang Brad Ben Beltran diha sa Kabantog Lake Danau, sa Ormoc City. So maayong gabi inyo dinha. May gabi isa ni Brother Alex Orhel nga kanunay sa nga nagpatalinghog din sa atong programa. Brad John, kining kaangtanan sa Cebuano kadugtong or kasumpay. Agi kani kang ninong Vilio Lecciones, no? Kaangtanan may kalabutan, mo nang mo ni ang pasabot may kalabutan. Okay, maayo unta mga brad, makabasa taga Punta Hagnaya nagpista taw-taw kahoy agi ka ni kang brother Justin, no? Sagdi lang brad Justin kay kanang ilang gihimo na nila tungod sa ilang pagtuo. So ang atong mahimo ani gyud maura ang pagpasabot nila sa kamaturan, kay kung makasabot na sila sa pulong sa Ginoo, kusang loob nga ilang talikdan ang ilang gikinabuhi nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo, kay anha ka naman gyud diha makabantay nga dili na uyon sa kabubuton sa Ginoo kung nasayod na ang tao sa pulong sa Dios. Good eves Brad John og sa tanang naminaw karon sa inyong programa, kay nasayod gyud ko nga daghang naminaw karon, kay daghan kaayo nga nagbasa karon sa Bible apan wala sila mahibalo, reading without confrontation. Abi ni mo brad, dugay naggad ako nahibalo mahitungod sa pulong sa Dios. O kanindot ana, no? Apan sagdi lang brad, kay kung kabubuton sa Dios, kay kung kabubuton sa Dios, mausa lang gihapon ta. Og salamat brad sa imong pagbasa, Mario ni. Okay, dagang salamat brother Mario diha sa Bantulinaw, Sugod, Cebu, no? Unya mga paglaom nga mahitabo na, no? Kay ang tinuod nag-anam og kalisod ang atong panahon karon. Unya nindot na ang nahibaw ka na sa pulong sa Ginoo. Unya ang 1:21 ug 22 sa Santiago, dili man lang kay igo latang maminaw kun dili mutuman gyud. Okay, mayong hapon mga brad, naa pod di ay relihiyon nga di mutuog Ginoo, kay siya ra kuno ang ngalan ay ra kuno ang ngalan. Salamat si Jimwell Lalusis ni diri sa Kampurog Bilyaba. Kadaghay mga tao nga di mo tuog Dios, kana di ay mga evolutionist, kana mga atheist, di man na mo tuog Dios. Unya ang ila para nila kanini ang kalibutan nito nga samag uhong gikan sa dako kaayong buto mo nang itong Big Bang theory. Pero kanang tanan maghatag na gitag husay una ana adlaw sa katapusan. Mayong hapon Bro John, sa katmon ni imo sangay daghan na ang namati diri sa programa ninyo. Okay, daghang salamat ngay diha sa Katmon Nabal nga daghan ang naminaw sa atong programa. Unya kamo diha i-inform sa dinyo, unya kamo dihang nag-Facebook live sa atong programa, i-share po na ninyo, kay aron pod nga ang tuas gawas makadungog sila sa mensahe, no? Okay, ato na lang ning biyaan atrasan tanay last text akong basahon. Sir, duna unta lang gyud mi gustong mahibaluan pangutaan naman di ay ni. So dili pa ni kay naatay padayunan pagtubag ron ang pagpakisayod matud pa ni Francisco Rogelio nga pwede ba nang matun-an sir ang seremonyal ug ang moral. So ato nang nahuman ang moral law, ang mampalaod nas na pulo kasugo unya ato nasad karon uting kayon ang gitawag og ceremonial law. Apan di gyapon ni mahuman ron
ato gihapon ning isunod-sunod sa mga gabi dili lang para kang Brother Francisco Rogelio nga nagpakisayod ini kung dili sa tanan na nga mga naminaw og nagsunod ning atong programa. Apan sa dili pa mas maayo siguro pastor nga imong lion diha ang ato nga monitor kay ang problema mo gud ana ug magloading na gyud mo ma-reload na siya. Di na nato makita. Palihugog tan-aw diha pastor. Okay, salamat Brother John. Nya may gabi dahil sa tong mga higala ug mga suking tigpaminaw nga nabot sa tong Sibya karon through radio ug ingon man sa ato ang Facebook Live, no? Mayong gabi kaninyo og welcome sa tong programa dinis Kahanginan. Onya dinhi karon sa ato ang screen ato ning pagatan-awon ang mga nakig-uban nato karong gabhiona. Di karon sila si Gerardo Lobitania sa Australia. Okay, daday maayong gabi inyo diha ni Mami Banji uban si mga kabataan. Kanunay gid mi naghandom ug nagampo para sa inyo diha sa Australia. Onya diha yang message karon. Good evening brother. Good sound tonight. Okay. Kumusta sa tanan nga mga listeners niini nga programa? Onya diha sab si Sister Nilia Omolon ang iyang message. Maayong gabi Pastor Brad John ug Brad Libe. God bless this program. Wa diri Sister Nel, Ma'am Nel, wa diri si Brother Libby, wa ta kibaw unsay mga kuan nga no kaulangan. Unya kamera rong tulo diri si Pastor Joel Teranas, Pastor Merjon Kabagi ug ako. I don't know kung maabot pa ba si Brother Libby, but as of now kami pang tulo. Kuan man ni Pastor si Sister Nilia Omolon kuan ni naani sa Department of Health, Nurse Manisya. Welcome sa atong programa, Ma'am Nel. Okay no, onya di asab karon si Sister Disa Tirana Bransuela sa Lagtang. Ang ihang message, good eve sa inyong tulo. Mo great ko kay Papa Sergio Tirana diha sa Kalambua. Ugma, happy birthday. Ang Dios maghatag kanimo hataas nga kinabuhi gikan sa imong mga anak. Oy, di ay si Brad Sergio Tirana mag-birthday ugma. Pahilom-hilom raman si Brother Sergio. Di ay happy birthday for tomorrow, Brother Sergio. Unya karong adlaw nag-birthday pod, nakasabot na ko nganong si Brother Libby wa ron dire, Pastor. Tungod kay birthday sa diayron sa iyang pag-umangkon nga gwapa. Si Day Melody Clavis, anak ni Mr. and Mrs. Abring Clavis. So Day Melody, happy birthday. Niya di usab karon si Hannibal Maro Almonicar. Ang iyang message, good PM Brad John. Regards di ay ko sa Iscario, Ofiasa, Tayaktak, Almonicar family nga always namati sa inyo programa Brad. God bless sa inyo Brad. Okay, salamat no. Niya di usab si Darin Joy Bitos. Ang iyang message, maayong gabi Inday, maayong gabi inyo diha ni Mama o ni Kuya ni Isa, Inday. Salamat. Niya di usab si Wilfredo Cañete. Ang iyang gisent din hinato, I'm listening. Niya diha sa Baas Bugo, di usab si Brother Joseph Kimno. Ang iyang message, mayong gabi usab kaninyo sir og Pastor Joel Tirana og sa tanan nga naminaw karon og gatan-aw sa live. Karon maayong gabi usab diha kaninyo mga igsoon ko ni Kristo Hesus. Og salamat sa inyo nga kanunay nga pagpaminaw mga igsoon. Padayon ta og salamat usab sa pagbasa Pastor, and God bless you. Keep safe sa tanan. Okay na, nya di usab si Jeffrey S. Arrogante diha sa Kadwawan. Ang iyang message, good evening to all listeners. Diha usab si Melanie Ilanison Perez. Ang iyang message, good evening and God bless us all. Diha usab si Ronaldo Bragat, good eve mga brad, tan-aw mi karon. Good eve to all. Iyahagyapon tong message. Unya diha usab si Ternelia Omolon. Ang iyang message, mao ba Brad John? Okay no? Iyahaning reply ni mo Brother John sa imong pagpangumusta niya, no? Yes. Okay niya, sa pagkakaroon mao pa man itong nakita sa atong screen kadtong mga nag-view nga wala naka-message, ato lang tong basahon unya sa pagtingob panahon sa pangutana. Akong ibalik ang panahon diha ni mo Brother John. Okay, daghang salamat Pastor. Well, adto ta mga higala nga
Matod pa ni Brother Francisco Rogelio sa Leyte, no? Pwedeng matun-an sir ang moral law o ang seremonyal. So akong balikon kining moral law balaod kini sa maayong pamatasan nga mauni ang napulo kasugo. Unya kining seremonyal law mauni ang balaod sa mga paghalad sa mga mananap. Ang napulo kasugo iya kini sa Dios, siya ang nagsulat, dili si Moses base sa pagsabot sa uban nga iya kununing Moses. No, gisulat kini sa Dios diha sa duruha ka papan nga bato sa iyang kaugalingong tudlo, unya gihatag niya ngadto kang Moses ang napulo kasugo, dili ni kang Moses. Samtang gawas aning sugua nga napulo kasugo nga gisulat sa Dios diha sa duruha ka papan nga bato, dunay laing sugo nga gisulat nga ang nagsulat niini si Moses, unya diha kini gisulat sa mga basahon kana gitog scrolls, no? So mo ni ang atong tun-an karon, humanamana nato na pasabot kanang napulo kasugo o kon moral law ni ata sa ceremonial law. Kining ceremonial law duna kini kaangtanan o kalabutan sa kinabuhi sa tao nga sa unang panahon ug makasala sila sa balaod nga moral law aron mapasaylo ang ilang sala, maghalad sila og mga mananap para sa ilang sala, no? Apan kining balaura ang nagsulat niini si Moises ug diha kini gisulat ni Moises sa gitawag og basahon. Pamati iragod ninyo ang gihisgutan sumala sa Deuteronomio, no? Ato ning tun-ani nagingon dinhi sa Deuteronomio kapitulo 31 bersikulo 24 ngadto 26. Nagingon dinhi ug nahitabo sa pagkahuman ni Moises pagsulat sa mga pulong niini nga kasuguan sa usa ka basahon hangtod kini nahuman. Timan-ig gyud ninyo kay kung dili gyud ninyo gyud mapamalandong ug matiman-an pag-ayo, madisgrasya ang inyong panghuna-huna nga ang inyong sabton ang napulo kasugo. Kay naay mga teksto dias Biblia nga imong gibasa nga ang gipasabot ni ana mao ang balaod sa seremonyal, pero ang imong gihuna-huna mao man ang moral. Niya si Moses nagsulat siya og basahon kasuguan diha sa basahon. Akong balikan og nahitabo sa paggahuman ni Moises pagsulat sa mga pulong niini nga kasuguan diha sa usa ka basahon hangtod kini nahuman. So dunay kasuguan si Moises nga iyang gisulat diha sa basahon, lahi sa napulo kasugo nga didto isulat sa duha ka papan nga bato. So pamatian ninyo ni ang 25 nag-ingon nga misugo si Moses sa mga libihanon nga nagdala sa arka sa tugon ni Jehova nga nagaingon, kuhaan ninyo kini nga basahon sa kasuguan ug kini ibutang ninyo sa kiliran sa arka sa tugon ni Jehova nga inyong Dios aron kini adto didto alang sa saksi batok kanimo. Ato ning pasabot og tarong, no? Kini siyang gitawag og arka sa tugon, the Ark of the Covenant, mauni siya ang gisudlan ni adtong napulo kasugo nga gisulat diha sa duruha ka papan nga bato, kining arka sa tugon. Unya kining kasuguan nga gisulat ni Moises diha sa basahon, gihatag diya ngadto sa mga libihanon ug didto gipabutang sa kiliran sa arka. Tanda na, didto gipabutang sa kiliran sa arka. Lahi sa napulo kasugo nga didto sa sulod sa arka. Samtang ang timan nga ang papan nga bato gisulatas napulo kasugo didto sulod sa arka. Samtang ang kasuguan nga gisulat ni Moses diha sa basahon didto gipabutang sa kiliran sa arka. Nan karon unsa maning sugua ugod nga gisulat ni Moses diha sa basahon? Pamati iragod ninyo kining Esdras, no? Sa 3:2 sa Esdras kung unsa kining kasuguan nga gisulat ni Moses, kay si Moses di ay nagsulat og kasuguan pero diha lang isulat sa basahon, kanang gitawag the scrolls.
Karon kung atong tan-aw dinhi sa Esdras 3:2 pamatiin ninyo ni unsay gisulti dinhi. Unya mitindog si Jesua ang anak nga lalaki ni Husadik og ang iyang kaigsuonan nga mga saserdote og si Zorobabel nga anak nga lalaki ni Silchil og ang iyang mga kaigsuonan og gitukod ang halaran sa Dios sa Israel aron sa paghalad sa mga halad nga sinunog sa ibabaw ni ana sumala sa nasulat sa kasuguan ni Moises ang tao sa Dios. Timan-i nga kining kasuguan nga gisulat ning Moises diha sa basahon usa kini ka gitawag og kasuguan sa paghalad. Mauna nga sa unang panahon magpatindog sila og usa ka halaran ug unya adto nila ang halad ibutang didto nga mao ang halad sa mga mananap alang sa sala sa tao. So pamatii ra gud ninyo nio ang gihisgutan sa Levitico kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 5. Parang makuha ninyo baga nahibaw na mo nga si Moses nagsulat og basahon dinha sa kasuguan diha sa basahon gipabutang sa kiliran sa arka ug kini nga kasuguan mao ang kasuguan sa paghalad. Kaysa unang mga panahon ugod ang tao ug makasala na maghimo sila og mga paghalad sa mga mananap alang sa ilang sala. Og kining mga halad nga gihimo nila aduna kay ang termino dinhi sa maing balita Biblia ang gigamit nga termino anino, sa popular version landong sa mga butang umalabot. Kay ang tinuod nga halad dili man tong mananap kung dili si Kristo mo'y tinuod nga ihalad nga magpakamatay alang sa atong mga kasalanan. Apan sa wala pa magpakatao si Kristo, maghalad sila og mga mananap alang sa ilang sala nga nagsimbolo kadto sa umalabot nga mao si Kristo. Pamatian ninyo ang Levitico kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 5 nagingon. Og si Moises gitawag ni Jehova og nakigsulti kaniya gikan sa balong-balong nga pagatiguman nga nagaingon. Timan-i kining gitawag balong-balong gani nga tiguman usa kay kung sa ato panikaron ba murag ingnon tent ni siya. Diin adto ni sila magtigom og ang mga Israelinhon tungod kay ang ilahagong mga kalihukan sa una pulos ginin nagbiyahe sila. It's a long journey from Egypt tungad unta sa yuta sa Saad. Ug unya kung asa ni sila mopahulay, duna ni sila gitawag balong-balong nga kung sa ato tent unya adto ni sila magpundok, adto ni magtigom. Ug unya nag-ingod dinhi, magsulti ka sa mga anak sa Israel ug ingna sila sa diha nga ang uban kaninyo magadala og halad ngadto kang Jehova, magabuhat kamo sa inyong halad gikan sa kahayupan bisan sa mga baka o gikan sa mga panon sa karniro. Tandaan nato nga kung dunay buot ipaabot sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan nga mga Israelinhon ari ipaagi sa Ginoo sa kang Moises. Mabutang ba og si Moses mao ang mediator tigpataliwala. Sa pagkakaron wa na ilain pang mediator o tigpatiwala kundili si Kristo na. Karon kung atong tan-aw dinhi matud pas Ginoo magahalad sila gikan sa kahayupan bisan ang baka o gikan sa panon sa mga karniro. So nagisgutan karniro, baka, unya naapagani panagsa nga kanding utok mo depende na pero ang pinakakumun gyud nga ilang himuon mao ang paghalad sa mga mananap baka ug karniro. Unya ni ang Chris nagingon dinhi kung ang iyang halad mo'y halad nga sinunog nga gikan sa mga baka, igahalad niya ang laki nga walay ikasaway, magahalad siya didto sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman aron siya pagadawaton sa atubangan ni Jehova. So ang himuon niini, tandaan nato didto sa gitawag og balong-balong, no, ang usa ka tawo nga magadala siya og mananap nga matud pa dinhi walay ikasaway, nagrepresentar kini sa tinuod nga halad nga mao si Kristo nga wa gid kay ikasulti, meaning perfect.
Unya pag-abot na didto sa gitawag og balong-balong didto sa halaran, mutagbo niya ang saserdote. Kay niadtong panahona ang saserdote mao'y tigpataliwala sa makasasala og sa Dios. Apan karong panahona ang mediator ang tigpataliwala si Kristo mo'y tagpataliwala sa tao ug sa Dios. Unya sa diha nga kining tao magadala sa iyang halad didto sa ganghaan sa halaran, muyuko kana siya og unya didto niya isugid ang iyang sala sa ulo sa mananap og unya ang mananap na moy dad-on sa saserdote didto sa halaran og ihalad alang adtong sala tong tawhanaa. Nga kini nagrepresentar usab nga sa pag-anhi ni Kristo nining kalibutan na nga siya ang ihalad og mauman ang magpakamatay didto sa cross. Unya kung atong basahon sa 4 nag-ingon dinhi, ug iyang igabutang ang iyang kamot sa ibabaw sa ulo sa sinunog ug kana pagadawaton alang kaniya aron sa pagtabon sa sala alang kaniya. So didto kadtong iyang kamot kadtong mananap karniro o baka, ang ihang kamot itungtong niya dito sa ulo sa mananap. Pagtungtong niya dito sa ulo sa mananap, isulti niya ang iyang sala. Meaning nagdiilana sa presensya sa Ginoo nga ang sala adtong tawhana mo transfer dito ni adtong halad para sa iyang sala ug ang saserdote mo'y mudala dito sa halaran ug dito nagpaila ug nagpasabot nga ang sala kay gisunog man to, ang sala mo'y makapaimperno sa tao, mao nga ang tao gisugo gyud nga maghinulsol para sa atong kasalanan, kay kung dili ta maghinulsol kini ang makapahatod nato ngadto sa impyerno. Karon kung atong basahon sa 5 nagingon, og siya magapatay sa laking baka sa atubangan ni Hiuba ug ang mga saserdote nga mga anak nga lalaki ni Aron, magahalad sa dugo ug magasablig sa dugo libot sa ibabaw sa halaran ug diha sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman. So sa diha nga madala na ang halad didto sa halaran, ang dugo ni adtong mananap isablig niya diha sa palibot sa halaran. Ug unya sa diha nga iya nang ikasablig didto, kining usa ka makasasala giila nga siya napasaylo na siyang sala, tapos siya makahalad o mananap para sa iyang sala. Well, pamatian nimo kini ang gihisgutan pa dinhi sumala sa Exodo, no? Mo ni ang gipasabot dinhi sa 29, Exodo 29:36 ngadto sa 39. Pamati Exodo 29:36 ngadto sa 39. Akong basahon unsay gisulti dinhi niao. Ug sa matag adlaw maghalad ka og laking baka sa halad tungod sa sala alang sa pagtabon sa mga sala. Nga kung kining balaura mga kaigsuonan wala pakuhaa pag-abot ni Kristo, wala gyoy usa nato nga makahimo niini nganuman tungod kay wa man tay baka o karniro dinhi. Unya ang paghalad ra ba buntag ug hapon. Mauna nga sa pag-abot ni Kristo kay siya man ang tinuod nga halad, kining balaura nga gitawag balaod sa paghalad seremonyalo, pag-abot na ni Kristo nga gikahalad na siya dito sa cross, wa na kinahanglan na pa nga ang taong maghalad pa ug mananap para sa iyang sala, kay si Kristo naman mao ang katapusang gikahalad sa sala dito sa Kalbaryo sa cross. Well, akong balikan ug sa matag adlaw maghalad ka og laking baka sa halad tungod sa sala alang sa pagtabon sa mga sala og pagahinluan mo ang halaran sa diha nga nagbuhat ka og halad pagtabon sa sala niini og dihugan mo kini aron sa pagbalaan niini. Huna-huna ka buntag og hapon dunay himuon nga paghalad alang sa sala. Nya niao sa 37 nag-ingon, sa 7 ka adlaw pagabuhaton mo ang halad sa pagtabon sa sala alang sa halaran sa og pagabalaanon mo kini og ang halaran mamahimo nga labing balaan bisan unsa nga butanga nga dapat sa halaran pakabalaanon. So dinhi huna-huna ka kada adlaw buntag ug hapon muning 7 ka adlaw pagabuhaton ang halad.
kung wala pa moanhi si Kristo niining kalibutan na nga siya'y naghalad sa iyang lawas dito sa Kalbaryo sa krus, walay ni bisan kinsa nato sa atong kapanahunan karon, sa atong kahimtang karon nga makahimo sa pagsunod niini kay buntag ug hapon. Unya matag adlaw gyud, 7 ka adlaw sa ato pa kada adlaw maghimo og mga halad alang sa sala. Ingon niya na. So muni ang ginahisgutan dinhi. Unya kung atong tan-aw dinhi sa 39, ang usa ka nating karniro igahalad mo sa buntag og ang usa-usab ka nating karniro sa pagkahapon. So kung imo ning tan-awon, hilabihan ka miserable sa atong kapanahunan kay wa man tay karniro, wala man pud tay baka. Kay kung naapoy baka, anugon na gyud kayo kay ang baka dagko na kayog kantidad. Unya maayo lang na kung usa duha lang kahigayon. Pero matag adlaw, buntag ug hapon magahimo ka og halad ni ana. Unya asa ka man og dakong pastuhan nga imong ikasuporta nga mga hayo para sa imong sala. Kung kining balaura, kining sugua, wala pakuhaa sa pag-anhi ni Kristo dinhi niining kalibutana. So ingon ini ang gipasabot mga kaigsunan ko. Karon, kung atong tan-awon pamatii pa ninyo ang Levitico, timan niya, naghisgot na og baka, naghisgot og karniro nga ihalad. So pamatiin ninyo og unsa pay dugang pa nga mga halad nga ginahisgutan dire kay dunay halad nga mamananap, pagkaon og ilim nun, butang man nga atong kinahanglang sabton tungod kay kung dili nato ni masabtan pagkabasa sa tao diha sa Kolosas 2:16 ila dayon nang gihuna-huna nga wa na ang adlawng igpapahulay. Mao man ay butang gyud nga angay gyud unta tukion sa tao. Well, pamatiin ninyo dinhi sumala sa Levitico 23 kapitulo 5 Levitico 23 bersikulo 5 ngadto 8. Atong basahon na mao ni ang gihimo lang mapaghalad. Sa nahaunang bulan sa ikapmanat, muna gihisgutan din no? Matod pa din sa nahaunang bulan sa 10 og 4 ka adlaw sa bulan sa taliwala sa duruha kahapon mao ang Pasko ni Hiyuba. So ato gining tan-aw din nga kining gitawag sa nahaunang bulan og sa ato ni karong panahona ang unang bulan sa tuig nato Enero. Ingon na. Karon nag-ingon din sa 10 og 4 kaadlaw sa bulan. Kining 10 og 4 sa ato ning inipahanron sa mga bata pa diha sa kinder o sa grade 1, 10 plus 4 equals 14. Pero ang ihap din sa Biblia nagisgot na 10 og 4 kaadlaw sa bulan. Sa ato pa matag pitsa 14 sa primerong bulan sa tuig mao ni ilang buhaton. Nag-ingon din sa taliwala sa duha kahapon maong Pasko ni Hiyuba. Og sa 10 og 5 kaadlaw sa ato pa pitsa 15 na, lahi tong buluhaton sa pitsa 14, sa pitsa 15 na nagingon, og sa 10 og 5 kaadlaw niining bulan na, mao ang piyesta sa tinapay nga walay libadura. Unsa ni? Tinapay pagkaon, walay libadura, but ipasabot walay patubo. Unya nagingon nini, alang kang Hiyuba, 7 kaadlaw magakaon kamo sa mga tinapay nga walay libadura. Para ning pagkauna, ngadtos Ginoo magakaon sila sa tinapay nga walay igpapatubo, walay libadura sulod sa 7 kaadlaw sa ilang pagkaon niini. Og niining gidaghanuna sa mga adlaw, dili pud sila magtrabaho, magpahulay pud sila. Pamatiin ninyo sa 8 nagingon. Apan maghalad kamo kang Hiyuba sa halad nga sinunog sulod sa 7 kaadlaw. Sa 7 kaadlaw mao ang usa ka balaan nga pagkatigom, walay bisan unsa nga buluhaton nga pagabuhaton ninyo sa inalagad. Timan nga gitawag ni siya og weekly Sabbath. Sinimana nga igpapahulay mahitabo lamang kini sa matag primerong bulan sa tuig, matag pitsa 15, 7 kaadlaw. Sa ato pa pag-abot sa pitsa 15 kay 7 ni kaadlaw sa hangtod ni sa pitsa 22 kay 7 man kaadlaw. Unya niining gidagayuna, niining mga adlaw wala say pagtrabaho nila, magpahulay sila niining adlaw 7 kaadlaw.
Pero kini siyang magpahulay 7 ka adlaw, makausa lang ni siya mahitabo sa usa ka tuig matag primerong bulan sa tuig matag pitsa 15 ngadto sa pitsa 22. Lahi sa adlaw nga ikapito nga mahitabo kini matag simana, kay ang adlaw nga ikapito mauna ang adlaw nga igpapahulay nga iya sa Ginoo nga gitawag kana og creational Sabbath. Samtang kini siya nga gihisgutan dining magpahulay sila gitawag ni og ceremonial Sabbath. Unya nag-ingon dinhi sa 9, og misulti si Jehova kang Moises nga nagaingon. O ang Dios mo'y nagsulti ngadto kang Moses, kay lagi si Moses man ang mao ang nagdumala sa mga katawhan sa Ginoo. So mo ni ang gisgutan. Unya sa kinini ang 12 ngadto 20 atong basahon o pamatian ninyo. Ug sa adlaw nga igatabyog ninyo ang binangan, maghalad kamo og usa ka laking karniro nga usa ka tuig ang panuigon nga walay ikasaway alang sa usa ka halad nga sinunog alang kang Hiyuba. Timan igyud niha nga ang paghalad sa mga mananap gikan sa buntag ngadto sa hapon, apan sa pinasahi nga butang panghalad para ngadto sa Ginoo magahalad sila og kalan-on. Unya nag-ingon dinhi maong 20 ka bahin sa kinini ang maghalad sila og mga karniro. Manigisgutan no adlaw nga igatabyog kaninyo sa nga binangan maghalad kamo usa ka laking karniro nga usa ka tuig ang panuigon nga walay ikasaway alang sa usa ka halad nga sinunog kang Hiyuba. Unya nag-ingon dinhi atong basahon sumala sa 13, ug ang halad nga kalan-on niini mao ang 20 ka bahin sa usa ka ipha sa harina nga lino nga sinaktan sa lana, halad nga pinaagi sa kalayo alang kang Hiyuba alang sa usa ka kahumot, og halad nga ilimnon mao ang binog ikaupat nga bahin sa usa ka ahin. Tanawa kung ato ning tan-awon ha, tan-awon tanigyon. Dunay mga paghalad sa mga mananap para sa sala, buntag ug hapon, karniro. Maghalad pod og mananap, tandaan na, maghalad pod og mananap para sa Ginoo. Dunay halad nga kalan-on og duna po'y halad nga ilimnon kanang bino. So tandaan na kay ug mabasa ninyo na ang Kolosas 2:16 anha mo diha masangit nga moingon gyud mo nga wa na ang adlaw ipapahulay, no? Wa na ang adlaw ipapahulay. Well, mga higalan, nalipat ko sa oras, no? Dinhita hunong usa kay aron nga ugma ipadayon taning mga bahina. Well, pastor, mas maay siguro nga inyo ning dugangan usa. I'm very sorry nga nahinay ka na ko murag nindot magud og tamis kayo ipasabot ang kamatuoran, so dinhi una ta mohunong ugma sa gabi ipadayon tining bahina. Okay, pastor? Okay no, sa dili pa nato ihatag kang Brother Merjon ang panahon ato sang tan-aw nato mga viewers diri, diya karon sila si Lolita Anciano sa Patag, Argawanon. Ang iyang message, good evening ninyo diha pastor og mga rad, God bless us all. May gabi diha niyo ante og kauban ni Engineer Arnel, no? Niya diya usab si Jolito Butihin Piquero. Yang message, good evening everyone watching from Cagayan de Oro. Diya usab Sister Silsa Tirana Leyte. Good evening ninyong tanan nganha. Happy birthday sa among pinanggang amahan Sergio Tirana. God bless. Okay no, diya usab si Barrel Tumakas, new listen or listening. Diya usab si Esther Costas. Ang iyang message, good PM Brajon, ang akong inahan nga lapas 90 anyos, musulti nga iyang makita ang iyang mga igsoon nga dugay nang nangamatay. Pasabta kami og unsay pasabot o hubad ani kay amo siyang pabation. Brajon? Kuan ra na siya, pastor, kanang ingon ana ba? Mga gitawag na siya og mental disturbance na siya nga murag bothering na lang sa iyang hunahuna. And that is only an imagination. Okay no, niya diya sab Sister Gloria Ferrer sa Toledo. Ang iyang message, great ko ni Doc Canadalia gatanaw guro siya karon. Okay no? Niya matuta matanaw ta sa ato ang mga viewers karon nga nag-view bisan wala sila nag-message pero ato silang i-recognize. Sa Lambusan, dias Edward Generes, Rebecca Tirana Pikit-Pikit, Ralph Lutsabe Danao,
Linsilin Mulihon Pedrano diri sa Anonang Norte, Brother Winifredo or Brother Winnie Ebena, Angela Nunme, Lolita Anciano, Nilia Umulon, Judith Baring Store, Armand Dinega, May Teres, Ritisa Mort, Summer Salos, Jonathan Tanare, Amay Sipada, Wilfredo Cañete, Melanie Ilanison Perez, Nestor Rapanan, Senyo Moniz Tiquillo Bardondon, Nona Hani Monterde Punay, Aligado Nyola, Julio Sereno, Vincent Vistar, Rachel Bacaron, Leslie De La Cruz, Jose Edsel Responte Ledesma, ang pinakusgan nga bayaw nimo Brother John. Sa pagkakaroon mao pa nito nakita dinhi ako gihatag ang dugang panahon nimo Brother John. Okay, daghang salamat Brother Joel og usab man sa naghatag sa mong pangutana abi na ako og humanani o panini mo human. So arita sa paghatag aning seremonyalo. So mao lagi to ang giingon kagaya ni Brother John nga kinahanglan ni siya og pagpatulo sa dugo unya kung i-aplikar gihapon nato ni hashtag gihapon karon nga mga kapanahunan niini nga paghalad-halad. Maswerte ra ni Brother John si Brother Joel, Pastor Joel kay upat man ka bukbaka ni Brother John. Mo ni maka Upat ra pod kay gayon ya upat ra kada pod adlaw kay gayon. buntag hapon man. Unya kita kay wa kita baka ani, murag na alkansi kita ani. Mo ni nakanindot ani niya ron. So kas kay ni higala og kini ang hayop. No? Kas kayo. Kay og ang usa ka tawo makasala, di man gid na mahitabo nga di gid makasala ang tawo. Kinahanglan gid na nga iya gid na patuluan og iya gid na nga sakripisyuhan didto mao na ang gitawag na tuog seremonyalo. Unya kini nga seremonyalo na ni siya pattern. Di ni siya nagikan ug atong basahon diha ang Hebrehanon 8:5 nag-ingon. Ginaalagaran nila ang hulad ug landong sa langit ng dapit nga balaan kay sa hapit na si Moises nagpatindog sa tabernakulo gitugon siya sa Dios nga nag-ingon tan-awa baya nga ang tanan pagahimuon mao nga may subay sumbanan nga gipakita kanimo didto sa bukid. Bot pasabot higala na ay sumbanan didto ni siya gikan sa bukid. Gikan sa langit nun ba nga kanang kuan unya gipakita diha kang Moises. So naa siya sumbanan. Kani siya nga kini siya nga plano higala nagtudlo ni siya ngadto kang Ginoong Hesus nga sa panahon bitaw nga ang tawo makasala kinahanglan paagason og dugo unya sakripisyuan unya sa diha nga si Kristo namatay di sa Kalbaryo sa cross mao to siya ang katapusan nga halad ato ra unya nang mahisgutan sa madugay-dugay pero mao na siya ba ang nakalainan sa seremonyal ug sa moral law kay og basahon nato diha ang moral law gibutang ra na siya ang napulo ka sugo gibutang siya sulod sa arka sa kasabutan o pagigsaad unya ang kitawag og seremonyal law gibutang lang diha sa kiliran. Okay? So kiliran ang napulo ka sugo gisulat pinaagi sa tudlo sa Ginoo ang kini ang seremonyalo gisulat diha lang sa scroll lang o papel ba unya sinulat lang ni Moises unya gitugon diha gikan sa Ginoo mao na siya nakalain na nila so wala naman tayo panahon gyud og oras atong gihatag ang panahon kang Brother Joel para sa iyang pagpuno pod niini nga pangutana. Okay, salamat Brother Merjon no nya wa naman tayo nakita rin sa to ang monitor atong dugangan o gamay ang mga gihatag ng katinawa no diha sa atong mga kaubanan. So nagisgot ta karon mahitungod sa ceremonial law. Kining ceremonial law mga higala usa ni siya ka ordinansa nga gisugo sa Dios ngadto kang Moises no kun atong tan-awon unsa gyud gisulti dinhi sa ceremonial law naghisgot ni mahitungod sa mga paghalad. Katong mga gipangistorya sa kung mga kauban kina mao to ang mga paghalad. Niya ang diferensya niini ngadto sa moral law kung makasala ta sa moral law mao ni atong gamiton kining ceremonial law kaning pagseremonya magkuha tag mga hayop atong ihalad katumbas niini aron mapasaylo ang atong mga sala. So mao ni ang kalainan. Niya dinhi sa gipangbasas kung makauban diri kanina sa Hebrehanon Onya diha pod sa Hebrehanon kapitulo 10 o kapitulo 9 na diha mga detalye no kon unsa pod ang mga panghitabo diha sa kinini ang tabernakulo. Gani dinhi sa Hebrehanon 10 versikulo 5 lang dinhi lang kong basa hantod sa 7 nagingon dinhi
Tungod di ana sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan, siya miingon, ang mga halad inihaw ug mga gasa wala mo tinguha kundili usa kalawas kanako imong gitagana sa mga halad nga sinunog. So magisgot tag halad sinunog mao ning seremonyalo or seremonya. So atong makita dinhi nga ang usa ka halad nga sinunog diha gitinguha sa lawas o kung kining lawas sa mao ning lawas ni Ginoong Hesus. Kay siya man ang katapusang halad. O humani atong mga halad, wa na gyud laing halad mga higala. Kung doon pa man nato karon maghalad-halad, wa tay pagsalig sa pagkamatay ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa cross nga mao ang katapusang halad. Atong i-differentiate pag yun no, kay doon na pa man tay 2 minutos nga nabilin. Dinhi nagisgot po do sa kinini ang unsay kalainan sa moral law ug sa ceremonial law. Nagingon dinhi ang moral law is perfect. Salmo 19:7. O niya ang ceremonial law, ang ceremonial nagingon dinhi sa Hebrehanon 7:19, made nothing perfect. So di ta himuong perpekto aning ceremonial law. O niya dinhi sad sa Salmo 111:7 nagingon is to stand fast forever and ever. Ang kuani moral law mo barog ni siya hangtod sa walay katapusan. O niya ang ceremonial law was nailed to the cross, Colosas 2:14. Mao ning seremonyal law nga gilansang didto sa cross sa paglansang panahon sa paglansang ni Ginoong Hesus or kag Ginoong Hesus. So mao nang kalainan. O niya nagingon pa dinhi sa Mateo 5:17 ang napulo ka sugo or ang moral law was not destroyed by Christ. O niya ang ceremonial law was abolished by Christ, Ephesians 2 or Episo 2:15. Giguba ni Kristo ang katong seremonyal law panahon pag-abot niya, pero ang moral law wa gud niya guba. Nagingon pasunahan dinhi sa Isaiah 42:21 was to magnify by Christ ang moral law. Mao ni ang mopadako sa kang Kristo ang moral law, kay kini ang moral law batasan ni sa atong Ginoo. O niya dinhi ang ceremonial law nagisgot was taken out of the way by Christ, Colosas 2:14. So ang katong pamaagi sa ceremonial law mao toy gikuha ni Kristo aron nga ang tanan nga mga tao mahimong putli pinagi siyang dugo. O niya ang moral law or ang Ten Commandments matod pa sa Roma 3:20 o Roma 7:7 gives knowledge of sin, maghatag og kaalam mahitungod sa sala. O niya ang ceremonial law was instituted in consequence of sin, Levitico kapitulo 3 o kapitulo 7. Kung unsa atong nahimo sa atong sala, ang ihulip niya mga higala maghimo ta sa seremonya. So wa naman tay mga higala adiya karon atong mga viewers sila Gloria Ferrer, iya message og maog gihapon na karon agoy kamahal sa mga baka, asa man tag baka giwala na karon. Mubo ra kayo inyong oras pastor, nindot paunta paminaon. Sige lang no. O niya dia Sister Aida, happy birthday Papa Sergio, ang Ginoo magapanalangin kanimo sa kanunay. So wa na magyud tay mga higala sa dili pa nato hingpit tapuson natong programa ni atong theme song. Mga higala magampo kita dalang panan ug makagagahom nga Dios na agas trono sa langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin ni ang tanan nagapamati kini pumayo ang dawat sa anan ni Jesus ang manuluwas. Amen. Mga higala daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Salamat usab sa atong bisita Brother Michael Ulahi. Inanalamang inyong higala sa kahanginan. Okay, kini si Brother Levi Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.